OFW mialigar nga nahatagan og sayop nga tambal ang iyang namatayng asawa ug nibutyag nga mupasa kasiyag kaso batok sa doktor ug nurses sa Mandawi City Hospital. Si Daryl Anunciado sa detalye. Nangayo og hustisya ang kabanay sa usa ka pasyente sa Mandawi City District Hospital nga namatay niadtong Enero 2 human giingong giinjeksyonan og tambal bisan wa miagi og laboratory test. Managlahi usab ang resulta sa autopsy report gikan sa PNP Regional Crime Laboratory ug death certificate nga gi-issue sa usa ka doktor sa ospital ngadto sa biktimang si Jocelyn Coliflore. Ang autopsy report ni Medical Legal Officer Felino Bronya nipakita nga sudden cardiac death ang hinungdan, samtang sa death certificate nga gi-issue ni Dr. Rachel Ann Segovia nagkanayon nga probable ruptured cerebral aneurysm kung pagbuto sa ugat sa utok ang namatayan ni Jocelyn. Kahinumdumang nag-viral online ang video sa biktima diin madunggan nga miingon ang biktima nga gipatay siya sa mga nag-atiman kaniya ug daw iya silang ipangkiha. Ang bana sa biktima nga si Cesar Coliflores, 15 OFW nga miuli gikan sa Middle East, ningon nga mga alas 9 sa gabi niadtong Enero 2, giinjikan ang biktima pinaagi sa dextrose ug duha ka 750 mg vial powders nga cefuroxime o Lasozef. Ang maong tambal alang sa dunay urinary tract infection apan matod ni Cesar wala miagi og test iyang asawa. Pagkalabay sa 30 minutos gingon gasigi og syagit si Jocelyn, hinungdan nga gihigtan kini sa mga nurses ug giinjekan og 50 mg nga diphenhydramine HCI nga para sa antihistamine ug anticholinergic. Apan human sa 10 minutos namatay ang biktima. Si Mandawi Hospital Chief Dr. Lourdes Espinoza niingon nga wala pa sila'y nadawat nga formal nga reklamo apan maghimo silang investigasyon. Samtang si Mandawi City Mayor Jonas Cortez mipasalig sab nga mopadagan og investigasyon kabahin sa kaso. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.